Dina. Ala. Sleepy na, Dina? Sleepy lang, Dina, na mo palang lang, Dina. Sleepy naman. Sleepy naman. Ano naman kayo mo, Dina? Ay, man kayo, Dina. Ay, man ang Dina. Sleep na, Dina. Siya is naman yung itong napay katirma. Doon na pa katirma. Ate, nagwaan pa katirma. Tay palangga. Palangga. Hindi na nangi. Sleepy na? Sleepy naman ang Dina. Ay. Duway. Duway. Diway. Uy, abdi kang duway. Ay. Love man mama, oh. Love. Abdi kang duway. Ay, langi mangkain ng mga doggy na mo. Ay. Ay, akong kuhan, maputol ng wire. Ay, kuhan ng wire. Huh? Love, mama. Love. Love man mama, no. O, pag tablet, pag tablet. Pag internet sa, Duway. Pag tablet sa, tablet, mag-tablet sa si Duway, mag-tablet. Ismog gamay ka, mag-tablet ka. Mag-tablet daw siya. Ay, igda man di ayoy. Si Dina ra mag-tablet,